Usa ka 7 anyos nga batang lalaki sa Libona, Bukidnon ang nabitay sa gidulaang duyan sulod sa ilang balay. Ang bata swerteng naluwas sa usa ka nursing student nga mo'y nagpaygayon og cardiopulmonary resuscitation kon CPR sa bata. Ani ang report ni James Paulo Yap. Sa video nga kuha ni Shamara Fernandez, makita ang pipila ka tawo nga nagtapok ug daw adunay gikagubtan sa usa ka panimalay sa barangay crossing Libona, Bukidnon pasado alas 4 sa hapon adlang Biyernes. Kining usa ka babae nga nakasuot og yellow t-shirt ang daw dunay ginapump. Ginatabang na di ay niini ang 7 anyos nga batang lalaki kinsa nabitay sa gidulaan niining duyan sulod sa ilang balay. Aduna kunoy nagsuway pag cardiopulmonary resuscitation kon CPR sa bata apan wala na insakto tungod lahi ang pagpump niini. Maayon na lamang kay niabot si Julia. Niambak gid ko sa coral ni saka na gid ko dito kay para maka-respond din ko dito ako na din ang mapuli. Nang lagom na kuno ang maong bata ug daw wala na kinabuhi pa diyang gisugdan niini pag-perform ang CPR. Busa gisabayan kuno niini og pag-ampo ang pagluwas sa maong bata. Niabot kuno halos 7 ka minutos una na revive ang bata. Pagtan-awon nimo ang bata kanang ang iyang mata na siya control, iyang lips kay luspad na tas kulbaan jud gyud ko nga. Muto sige ko nagpanic nga jud ko ato actually pero kailangan gyud na i-compose akong self mo din to nga nagpadayon jud ko. Ang babaeng nagluwas sa bata si Julia Dakulyat, usa ka nursing student sa Bukidnon State University. Tungod sa iyang kaisog ug kahibalo, naluwas niini ang bata nga nagpaayon na lang sa ospital. Wala na mo atubang pa sa kamera ang mga kabanay sa maong bata. Apan dako ang ilang pasalamat kay Julia alang sa bagong kinabuhi sa ilang anak. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.